Garbo karon ang 5 ka Mindanawan nga pasok sa top 10 sa Mechanical Engineering Board exam. Samtang misaysay sa ilang sekreto sa pagpangandam ang duha ka taga Davao City nga nasulod sa listahan. Ato ibalik si John Paul Sanyel. 5 ka Mindanawan ang nagtap sa bag-uhay lamang ang gigawas nga resulta sa board exam sa Mechanical Engineering 2019. Rank 2 ang taga Mindanao State University General Santos City nga si Rao Lance Binaldo Cunanan kinsa may rating nga 91.40. Gikan gihapon sa Mindanao State University Gensan ang rank 3 nga si Gilbert John Boliche kinsa may rating nga 90.65. Taga Mindanao State University Iligan Institute of Technology ang rank 4 nga si Jet Neil Kilog Masurong kinsa may rating nga 90.60. Naa sa rank 8 ang taga University of Southeastern Philippines kinsa nakakuha og rating nga 90.20 nga si Justin Paul Heverola Padayaw. Og ang nakakuha og rating nga 90.15 nga si Kemph Capote Galendez, graduate gihapon sa University of Southeastern Philippines naa sa rank 9. Ang duha nga taga USEP puros inspirasyon ang ilang mga ginikanan og pamilya. Kini ang naghatag kanilang kusog aron malahutay ang challenges sa pag-eskwela ingon man sa review ug examination sa mechanical engineering. Kay dili man lalim ang ilang nahimong preparasyon ug aron mas mahimo silang inspirasyon, ilang gipaambit kanato ang ilang nahimong preparasyon. Nag-prepare na ako as early as 5th year college, nag-advance og review, and then kung mag-advance mo mag-review, pag-abot nimo sa review proper, madili na lang ka malisudan o di na ka mag-apas sa mga sessions. Gi-prepare na ko ni siya og taman, physically, emotionally, and mentally. So emotionally, nag-resist jud ko sa mga problema, or as much as possible dili ko gusto na maka-distract sa akong pag-study. Then next is mentally prepared na mag-study perme o kanang i-undergo gyud ang every topics para at least maging ready ka sa board exam. Then physically, para maging physically healthy ka, para wala kayong sakit, para mas maging okay yung pag-take sa board exam. Then most of all, always pray to God para mga yung guidance para maging successful ang pag-take sa board exam. Dungog sa Davao City ang duha, pero mas dako silang garbo sa ilang eskwelahan tungod mas mapalig-on pa nila ang klase sa estudyanteng hulmahon sa maong State University. Among i-express ang among kalipay, dako kay nga kalipay, and we are very proud of our product sa university for having reached the top, as top 8 and top 10 sa mechanical engineering program. Ako si John Paul Siniel para sa One Mindanao.